Kaniadtong dugay na panahon, adunay duha na nagkahigugmaay na niabot sa pagkaminyo na si Rama ug ang gwapang prinsesa na si Sita. Akong hinigugma nga Sita, magkauban kita hangtod sa kahungturan. Dili kita ibaylong man sa kinabuhi. Sa pagkamalipayong pag-uban, sa magtiayon, ang ina-inahan ni Rama kay napuno sa selos ug kahadlok, nagipalayas niya ang duha kaniadto sa lasang para magpuyo didto og 14 na tuig. Ayaw og kabalaka akong pinalangga nga Sita. Makaya rin nato apan naara ko sa imong kilid, dili kita pa. Kabaluman ko ana, maong dako kay kung pagsalig nimo akong palangga na Rama. Pagkanindot aning lasang, puno og mga kahoy na hastang tag-asa. Kinsa ning babae nga gwapa kaayo. Ako ning himuon ug ako ah. Aha! Na ako'y plano. Ha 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 ha. Akong gugma, naay nindot nga hayop tuas sa gawas, palihog ug kuhaa. Kuhaon kami, apan ayaw hawa aning lingin, apan mauning mo protekta nimo. Salamat, apan nindot jud kaayo siya. Ah! Rama, noon sa to siya, tabang! Ha, ha, ha. Wala na siya'y kauban. Panahonan ako ni para kuhaon siya. Maayong buntag. Pwede kong mangayog tabang o mangayog kog tubig kay giuhaw na jud kaayo ko? Gusto ti kang tabangon, pero dili ko pwede mo hawa aning lingin nga marka. Apan naatik si Sita ug nigawas siya sa lingin ug nakuha siya ni Ravana. Ako na ka! Ha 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 ha. Ah! Buhi ako apan dili ko imo. Kabalo ko sa nahitabo. Unsa man akong maitabang kanimo, Rama? Tabangi ko apan layo na sila, paadto ako kung ahaman sila napadulong. Tabangan tika, magahimo kami og dalan tunga-tunga sa daga. Salamat kaayo Hanuman, apan delikado jud ang kahimtang sa akong palangga nga Sita. Rama, lisod na sila labanan, apan nagaantos na ang akong manggugubat. Aha! Naadi ay ko'y nainomduman. Adunay mga bulak sa bukid nga makapaayo o bisag unsa mang balatian. Nakuha na ni Hanuman ang bulak ug naayo na ang iyang manggugubat nga nag-antos. Buhi akong pinalangga nga Sita, apan ako anang hinigugma, ug dili jud na siya maimuha. Apan imo man iyang kasing-kasing. Naa siya sa ako karon ug madugay maako na pod ang iyang kasing-kasing. Dili ko mahimuha, apan si Rama lang ang akong gugma. Ah! Ha ha ha. Dili ko nimo maunsa apan walay makapildi ka nako. Nagpamalandong siya og naghunahuna nga siya adunay usa ka odyo nga gipanalanginan sa mga Dios. Karon ang imong katapusan. Sita, akong gugma, asa ka. Rama, akong gugma, naara ko diri. Mangulik na ta ug dili na nako iwala ang akong mga mata kanimo. Pasaylui ko, apan nabutang ti ka sa kabalaka. Mas magkabalaka ko ug mawala ka sa ako. Tara mangulik na ta ug magpahuway.